Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mo ang dugo. Matag sa malabo sa lawas mo, kahapos kong sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. Sa tulo kong korona mo nga ginasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mo ang dugo. Matag sa madlabon sa lawas mo, kahapos ug sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. O Diyos, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among Mabungahong kabuntagon. Salamat sa Ginoo. Praise God. Kaya tagamay ba, kaya di ta kasinggit. Medyo, ano ba gamay, pero okay na, makastoryan ako. Mga igsoon, pasensya na mo no, again, nga, wata ka live, pila ka adlaw, no? Pila ka adlaw, sukad ni nahitabo katong dito mi sa misyon na to ba, sa isla, sa Pitugo, nya, mao na ni, pag uli na ko, gipagaw ko kay init man kay dito, pero grabe, victorious, grabe ka, successful ang bulaton sa Ginoo dito, nya, mao lagi na, pagaw ko. So muna hinungdan nga, how many days wala ta nag-live kay basta gali makag-istorya kog dugay, mukarat akong tutunlan, no? Mogilok ba? So nagtapad ko diri og tubig nga naay limon man daw ni. Kaya ron mukarat siya, moinom na lang ko kay gimingaw na jud ko ninyo, ana ko ka-live, no? Hibaw na ba mo nga mao gini akong kalipay nga maka-share ko sa pulong sa Ginoo, no? But praise God kay karon murag madadana siya. No? So, ang salamatan ng Ginoo ni, kunya again, pasensya na mo mga igsoon nga in how many days wala ta ka live kay aside nga busy ko kanang ako ang tutunlan karat siya gilok ba niya kadugayan akong istorya mo ubo ko, no? So, mao na nga pasensya na. So, nanako ni balik na ko, no? So, again, mabungahong kabuntagon atong tanan, no? Before ta mag-start og ampo igsoon or before ta mag-start nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Again, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Unya, just type at followers at highlights at everyone para mabantayan nila. And of course, atong i-share ang pulong sa Ginoo. Nindot i-share igsoon dili ng mga magmarites ta og mga kinabuhi sa ubang tao, no? Pulong sa Ginoo, nindot kayo i-share igsoon kay makahatag ni og paglaom, makahatag na to og giya, langitnong giya, no? Unya kaalam nga langitnon. Amen, no? So akong gi-shout out day ang Tagbilaran City, no? Ang barracks ba? Gahapon kita mo sa akong i-post nga giawardan ta, no? So usa ka kanabitang para nako is yes, blessings at siya kay wa ko mag-expect ngay nga na, no nga. Ang ako ang kahago bitaw para sa bulaton sa Ginoo kay mayaan sa Ginoo nga. Napoy nakita sa mga tao ba, mga kapulisan, mga kauban ako nga mga naasad sa parihan ako nga ministry, nakita nila nga yes, siguro ang effort nila ilang gitan, ang effort nako ilang nakita unya. Purely magunig so nakuha ang motibo is for salvation, you know. Wala ko magunahon kwarta, wala tanan, no. Ming resulta lang yun, no? Nyalabas tanan kay bawo ko nga nalipay sa nang Ginoo, no? Kung ginauna, kung gipasikatan igsoon ang Ginoo, magilain.
gipasidunggan ako nganong ngani ko, nganong nag-live ko, nganong nag-share ko sa pulong sa Ginoo. Unya, nalipay na po ko mga igsoon. Ako nang gi-shout out akong brad nga nagtanaw si akong brad ni siya from Sayas, Keep Throne in Arms. Nag-istorya mi ganina pulis si Brad Noe Glacera. Kay akong gitawagan siya, gistorya mi kay gusto ko musulod sa ilang prisuhan ari sa duol naman sa mua, ari Kalapi, no? Kung nay mo abot ani no nga makakita ani Kalapi, Brad. Shout out Brad ni Sap Mark Christian sa Akla ni sa Brad. Okay? Akong gi-shout out si Brad Nisap. Okay, Brad Nisap. Okay. Special Action Force. Mark Christian Akla. Gikan sa ko ang higala o Brad nako nga si Pintados, si Brad Joy or Brad Jonathan. Brad, mo adto ko karong Sabados ko Brad. Kalapi. Kay mawali ko sa prisuhan, kay bawo na ka, no? Yan ang utana kung murag naa daw sa mga 11 or 11 kapin ang napriso. So, nalipay na po ko. No? Basing ginahan ka mo join ako, Brad. No? Karong Sabado. Kay, mauni akong kalipay mga igsoon, no? Mauni akong kalipay nga katong mga piniriso, mga kriminal, mga naa sa way paglaom, makabaton o paglaom, no? Kay, di asad ko gikan for how many years nga na ako sa sitwasyon nga wala na paglaom. Mauna nga, kanahan dyo ko musulod ang mga prisuhan, no? Again, salamat day sa mga kapulisan gahapon nga mga kadagkuan man to sa kapulisan dito sa Bohol nga usa ko sa gitagaan og award ba as singana na awarding maybe siguro tungod sa as PNP life coach, okay? So akong pasalamatan ang ginawa na niya. Para nako magudigson is ang akong gibuhat is ming trabaho lang ko nga adunay putli nga motibo para sa kamayaan sa Ginoo, no? Na ako'y intention para sa kaluwasan sa mga katawhan, ragot niya. Mao na siya yung resulta. So akong ipasalamatan ang Ginoo ana. So this time, shout out 172 viewers, no? Wa pa kabanday ng uban. Nagtuo sila og di ko ka-live ron. Kita ta dito, Brad, kuyog ko na. Sige. Duol na ng Kalapi, Brad. Kay bawo ko usa ka lubagan ra nimo abot na kas Kalapi. Okay? So, Kalapi Police Station ko, Brad, is coming Saturday. Akong kastorya ganina, Brad, Brad na po nato sa siya. Okay? So, again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Kumusta namong tanan? No? Nya, salamat day kayo, no? Naka-receive kong daghang kayo mga message nga gimingaw na siya sa live, no? Nga, Pastor, mauni, ganahan ko sa imong live, mauni, wala na dyan may kadungog. Daghan ba? No? So, pasensya na mo again, unya, salamat kayo nga. At least, makalipay sa nako bitaw nga, nabi tayo mga excited nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Kuyog ko nimo adto sa Kalapi, Brad. Sige, uban ta, Brad. Saturday, sa chat lang ta. Buntag, Brad. Long before after I got saved kana sa jail ministry akong burden nga pilan but not yet pasiguruhin. Okay, Brad. Kinindot kay Brad, sige. Ug duol pa ta, ubanon ti ka. Ganahan jud ko ako po ni maogid ni kay ngano man. Karelate magugo, karelate ko ng mga adik-adik kay dia ugikan. Karelate ko nang namaligiyag syabo kay nakasuway ko. Karelate ko ng mga basta mga lain-laing kadautan ba, no? Mao na nga wala na ko sila gi-judge. Wala ko ni hukom nila tungod kay samtang napay kinabuhi, napaginay paglaom. Amen. So, ang gi-shoutout ng mga piniriso, mga inmates in different BJMPs, mga dagko o gagmayng prisuhan. Shout out niya bahay ni Kuya. Shout out na ko ang kanipaan po Talisay Living Water Christian Fellowship, okay? Mga brand na ko diha nga mga akro nga gikan sa kangit-ngit, mga piniriso unya karon nga lagad nas Ginoo. So mausay kauban ako nga ninggiya sa mga brand na mo para dalhon sa ilan sa Ginoo katong mga napariwara ba, no? Unya napadyo ko nakitaan nga mga gamay na lang hinoon mga curious ba ngano daw nga pwede ba daw pastor ka niya agro niya wa sila kasabot pa ba so ako silang gipasabot nga actually dili na ko pareha sa una nga inactive ko but tungod kay ako silang giila nga igsuon wa ko magkulang nga mugiya nila, no? So about spiritual na ako nila nagiya unya sa katong mga tapok-tapok na nga mga feeding wala na ko, no? Pero kay mura man gud ingon sila nga
distraction daw para nila sa uban nga maka-akro bitaw ko sa og sanina. Ako silang gipasabot nga syempre kay ako mang nakasanina ko nga na naka-flat shirt ko tungod kay still akong gibalyo nga mong pagkaigsuon. Aside from that, mas ganahan sad sila mutanaw nako about ana niya, mas gusto sila muduol nako. That's the reason why nga na-recognize pagid ko nila nga daghang ning ingon nga ingon daw nga kana bitaw naa sa kapatiran, ingon sila nga maayo daw kong sulundon ihimplo sa akro. So ngano nakaingon sila kay nagkasanina kog akro. It doesn't mean nga ingana ko kay tungod kay nakasulob ko na nga grabe pa ko ka-active, no? Inactive ko pero naa sila sa kong dughan. Ako'y usa ko sa spiritual advisor nila. Unya tigiya nila. The more na ko na sila isuot ikson, the more sila ma-attract mo duol nako. Mangutana, Brad, unsay buhaton nga magawas ko sa makadaot nga bisyo? Labi na gyud kanang shabu. Grabe, no? Ako moangkon ko nga nay mga brad na ko nga nagkahimtang. That is why ingana akong gibuhat nakasuot ko kay ma-attract sila, muduol sila nako, mga advice, mga counsel, magpa-pray. Ang uban pa making-meet nako or magpabisita nako, no? So mao na rason, no? So mao na ang purpose igsoon for salvation or for divine guidance para nila. So ayaw lang pud mo paghunahuna og lain kay si Lord kay balo sa akong motibo. Amen. Salamat sa Ginoo. So love. Palihog na ko ng lemon love. Dara ang wandere. So this time ako na pong gi-shoutout ang bahay ni Kuya. Cebu City Jail, hapit na dyan kumanha diya. Actually, gahapon ta to akong schedule sa Cebu City Jail. Lunes man na ang schedule sa mga kauban ako sa team. Nagikan sa Living Water Christian Fellowship kada Lunes. Unya, gahapon kay giwardan man ko sa barracks diri sa Mua, sa Bohol, sa Tagbilaran City. Mao na nga. Wala, but maybe next week or wala kayo basta mutungan ako diya, no? Excited na ako. Cebu City Jail, shout out. Ang shout out ang bahay ni Kuya, sila Brad Aris, mga brad na ko diha nga ning hunat na nga nangalagad sa Ginoo, Brad, abanti ta. Ang plano sa Ginoo mulusot sa silda. Dili bot pasabot nga naay harang, naay barriers. Muundang ang plano sa Ginoo. No, samtang may kinabuhi naay paglao. Okay? So again, shout out tanang mga piniriso, Talisay City Jail and Toledo City Jail. And tanan nga mga jail officer, akong shout out, mga jail warden, shout out. And of course, tanan nga mga security guard na nag-message nako kay daghan daw mga viewers nato igsoon nga mga security guard. So, shout out na ko tanang mga security guard sa lain-laing sulok nining Pilipinas. Okay? Nga makasabot og Bisaya, shout out. And ako sang shout out ang tanang mga higala nato sa Philippine Army, Armed Forces of the Philippines, sa mga brad na ko diya SEA, Skeptron in Arms, mao man sila nasa mga nasa mga military, no? Unya namo sa akong prayer, no? Naa sa lain-laing kampo namo sa akong prayer. And of course, akong shout out ang tanang kapulisan nga mga kaila nako. Daghan man mo kaayo dili na ko i-mention, no? So akong shout out ang tanang kapulisan sa Luzon, Visayas and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, ang mga kapulisan gahapon sa barracks, no? Shout out tanang mga amigo na ko nga mga hepe, dili na ko i-mention kay dali ko magdugay kog istorya pagawon ko. Okay? So pasensya na, basta shout out, no? Kabalo mo, kaila ko ninyo, kailasan mo na ako, naamo sa akong prayer, okay? And of course, akong i-shout out ang tanang mga followers na to, mga viewers, mga OFW in different countries, different places around the world, tanang mga seaman, mga naka-permanent resident na diha, shout out. And of course, shout out na akong Skeptron International, again, siya Skeptron in Arms, mga brad na ko sa lain-laing kanasuran, different countries, different council and different chapter, shout out. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo mga igsoon. And ako lang i-shout out ang mga higala na ko nga ubang mga fraternity, Tau Gamma Pi, Triskelion, and then Posans, Eagles, akong i-shout out, no? Unya tanan Luzon, Visayas and Mindanao, shout out. Okay? So, salamat sa inyo ang pagsubaybay. Ako kanunay nagaampo mga igsoon nga naa mo kanunay sa maayong kahimtang
maayong panglawas. Okay? Labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo. Kay sayang man niya to ang maayong kahimtang, maayong panglawas, unya layo tas Ginoo. Amen? So, mao na, no? So, again, salamat niya. Shout out dahil sa mga subscribers na to, no? Mga new subscribers, welcome kaayo, salamat, no? Mga followers na to, new followers, welcome kay mo nga page, Ato Ning Tanan. Walay ni angko na ni Ato Ning Tanan. No, ang mga subscribers no, like this, sila si Inday Malin, thank you. Kaning naka-green nga heart. Mao ni example sa mga subscriber na to igsoon niya. Thank you sa kayo mga followers nga inyo ang invite yung friends to follow our page. Salamat kayo. Unya napoy mga star senders, thank you sa kayo tanan. Salamat sa inyong suporta para sa kaymayaan sa Ginoo. Amen. So, this time let's pray. Mag-start na ta unya kay balo na mo before we start yun, no, before we proceed nga mamalandong tas pulong sa Ginoo. Ato sang i-welcome una ang presensya ni Lord, ang iyang Holy Spirit, ang iyang gahom para masabtan ginato ang iyang pulong this morning. Amen. So, let's pray. Father God, salamat Ginoo sa imong kaayo Ginoo. Thank you Lord for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Salamat Ginoo, dili tanan anaay higayon nga mamati sa imong pulong, mamalandong sa imong pulong. But Lord God, praise God for this great privilege and opportunity nga makahisgot na pun minimo. And before that, before we proceed, Lord God, unas tanan, limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Hinluoy mi imo aming angayan Ginoo. Takus mamati, mamalandong sa imong pulong. And I pray also, Father God, nga sa tanang mga nagtanaw karon Ginoo, ikaw Ginoo maghahatag ka namong kasing-kasing nga willing magpakorek, madinawaton, mapainobsanon, labaw sa tanan, willing mo sunod nimo Ginoo. Dili lang maminaw apan mo sunod ug dihugi imong balaang pulong, Lord God. I pray you're gonna bless all the viewers right now. I pray, Lord God, sa tanang mga kitaan ni Ginoo makadungog Ginoo, ilang mabati imong presensya, ilang mabati imong gahom Ginoo, ilang mabati ang lihok sa Espiritu Santo. Tagay kami kaalam nga langit nun Ginoo, o tagay kalinaw mong una-una. And Lord God, I pray nga ikaw mo patunga, mo pataliwala masentro sa among pagabuhaton karon. Walay relihiyon nga among gipasundayan, walay relihiyon nga among gipataas kung dili ikaw lamang imong buhi ngalan lang, Lord God. And Lord God, I rebuke, I cancel every spirit of destruction right now in Jesus' name. Again, panalangini ang tanang viewers karon Ginoo. Bisan pa man ang mag-reply ani i-bless, Lord God. Again, you alone will be glorified this time. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. In Jesus' name, Amen. Praise God. So, thank you. Pasensya na mo no nga maubo ko, pero di man importante ng ubo. Importante nga ang mensahe sa Ginoo igsoon atong maisgutan karon. Amen. So, let's proceed. Og pasensya na sad nga dili na ko kuan bitaw ma-mention ang uban nga nag-message ba o nag Brad long live Cyril Dave Biong Balyar. Okay, long live sad. Okay? Amping Brad. I-regard ko sa tong mga brother. Oy, Brad Jerry, amin, appeal mi sa prayer pastor, biyahe mi Cotabato, karong Pizza City. Okay? Si Pastora, Brad, uban ninyo? Akong i-save na, Brad, aron i-appeal ta mo sa akong personal prayer. Pizza City, no? Okay? Conference, okay. Si uban mo na may diri? Okay, Pastora ninit. Okay. I-save na ako na, Brad, kay pray ko na niya, personal prayer. City ba to? Or nawa naman nun? Okay. Pizza City. With Pastora Ninit. Okay, Brad. God bless, Brad. Na ako magigduyog ninyo sa kapagampon ako. Mayong buntag, Pastor James. Pa-shout out. Barangay Mabini, Sitio Eskwelahan, Cebu City from Maynel Encarnado. Okay? Shout out ko, Pastor. God bless. Padayon lang sa pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Jimbil Alilian. Okay. So, mag-start na tayo soon kay magdugay ko, mukarat akong
tutunlan, no? Kay di pa gid totally healed pero at least makastorya ko gabi, unlike last night nga grabe. Okay, let's go. Atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo igsoon. Giingon ni Jesus. Listen carefully kay because for me personally, I do believe nga kamo nagtan-aw karon gamiton mo sa Ginoo in this end time harvest of souls. Amen? Sige na magpagamit sa Ginoo. Tana, paggamit sa Ginoo. Duhar ra bay mo gamit na to, ang Ginoo or ang demonyo. Okay? So ningon si Jesus sa Mateo 9:37 hangtod sa 38. Lab, pwede mo ni mablihan de lab para ang hangin mo sulod gyud lab. Okay ra na. Okay, again. Mateo 9, kapitulo 9, versikulo 37 hangtod sa 38. Ingon si Jesus. Busa giingna niya ang iyang mga tinunan. Listen, daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Okay, jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Again, balikon ako. Mateo 9:37 hangtod sa 38. Busa giingna niya ang iyang mga tinunan si Jesus ni. Daghan ang anihon. Ang anihon igsoon is sambingay ni siya sa souls, mga kalag, mga katawhan nga uhaw sa kamatuoran pero walay makashare nila. Amen. Daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. This morning igsoon gi-remind ta ni Jesus sa iyang gisulti sa iyang mga tinunan. Ganiingon sa igsoon nga, daghan ang mga kuan daw, anihunon. As what I have said, igsoon ang anihunon, mauni ang mga wala pas kamatuuran, naglunang sa kasalanan, kadautan, nagapos sa kaaway. No, mga anihunon, mga karniro nga nangawala or unsa na, mga lost souls, igsoon, no? Daghan kaayo, but the problem is, gamay ra ang mga nihay. Kita, mao na nga ako mong encourage kamo kanus aman ta mo tubag sa tawag sa Ginoo. Si Lord nangita og mga ngani. Si Lord nangita og soul winners. Amen. No? Daghan, no? Abi ni maigsoon kung ato ning palawman og ayo. Daghan ang anihon, daghan kaayong walihanan. Jutay ra ang mga nihay. Ang tinuod igsoon, daghan man unta ang mga nihay. Pero wa gikwenta ni Lord ang uban. Ngano man, mao na ingon siya jutay ra ang but kasabot ni Jesus igsoon nga jutay ra ang mga nihay nga epektibo, mga nihay nga hait jog garab gidala or sanggot or unsa man na kana bang mga epektibo mga dinihugan. Kay abi yung maigsoon sa panahon karon daghang mawawali. Again, sa panahon karon nowadays daghang magwawali. Pangutana, epektibo ba? Muna akong gimin igsoon. Dili epektibo, no? So, in other words, wala gyapon na ani. Walay resulta, no? Wala gyapon sila gitawag na consider og mga nihay. Kay wala may agi. Kabantay mo, daghang magwawali bisan asa. Ang uban maglakaw-lakaw ra bisan asa. Pero how about the results? Mao nag-iingon ni Jesus igsoon, ang gusto ipasabot ni Jesus igsoon. Nga nangita siya og mga magpagamit niya nga naadyoy bitay fully committed, no? I mean na sila'y kinabuhi nga totally surrender to the will of God, fully committed, dili na mo compromise, naglakaw sa pagkabalaan. Mao na gipangita ni Lord kay naman ang iyang gahom, ang iyang anointing dili mo penetrate sa mga magwawali nga dili po deserving nga nagkinabuhi supak sa kabubuton sa Ginoo. Prangkahan ta mo igsoon, dili bot pasabot nga nagwali na ang tao, nagkinabuhi na nga balaan. Daghang magwawali igsoon, nagpagamit sa Ginoo nga compromiser, nagbuhat sa mga binuhatan nga iya sa kangitngit. Mao na nga, yes, kung imong tan-awon physically sa imong mata igsoon, makaingon ta nga nagwali sila, nagpagamit sa Ginoo, pero kabantay mo, walay agi,
walay maayog resulta, kabantay mo nga wala joy nadalas ti ilan sa Ginoo ngano man. Because ang anointing ni Lord wala ka penetrate, no? Excuse me. Ang tinuod igsoon mao ni. Dilibot pasabot nga ning undergo tag training. Ning undergo tag mga seminar, epektibo na ta sa buluhaton sa Ginoo. Diri ang gitan-aw sa Ginoo. Ang sukdanan sa anointing sa gahom ni Lord atong kasing-kasing. Amen. Kung totally obedient ba gyud ni Lord. Tinud-anay ba gyud natong gisurrender ang angayng isurrender. Gitalikdan ang angayng talikdan. Gibiyaan ang angayng gibiyaan. Nganong unsay hinungdan igsuon nga daghang sigig simba. Pero ang nanimba wala na nga bag-o. Maybe because there's something wrong sa preacher. Kung ang preacher igsoon siya mismo wala nagbag-o siyang kagalingon. Kung ang magwawali mismo igsoon walay ebidensya sa tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi, pero maayo lang siya mo istorya, dakog posibilidad nga kanang iyang giwalihan di sad na mabag-o. Ang akong gimain igsoon mao ni si Lord nangita og epektibo nga instrumento nga katong naa sa gapos sa makadaot nga mga bisyo igsoon makabaton og kagawasan nga nas kangit-ngit igsoon mubiya og mga lagad sa Ginoo. Mao na gipangita sa Ginoo. Mao na niingon si Jesus igsoon. Daghan ang anihon, no? Apan gamay ra ang mga nihay. Kay naay mga nihay pero habulan, walay epek, no? Kay ang ilang giwali, mismo sila wala gi kinabuhi. Mismo sila maayo rag bersikulo, maayo lang muhanay og mga Biblia, maayo kay mo gama og mga tema, topic, body of the message, conclusion, dihara. Pero ang dihog, asara. Abi nyo Mekson maoni, ang dihog mao'y makapatandog sa naminaw. Ang dihog mao'y makapatandog sa kasing-kasing nga nahikatulog. Ug ang dihog, dili basta-basta mo penetrate sa mga kasing-kasing nga hambog. Sa mga kasing-kasing nga dili gyud tinud-anay nga ning surrender sa Ginoo. No? Dili na mo penetrate ang dihog, ana. Ang dihog ni Lord, ang anointing balaan na adto na mo penetrate, mudaloy sa nagkinabuhing balaan. Kung ang usa ka magwawali, nagpagamit sa Ginoo, wala nagkinabuhing balaan, kundili nagkinabuhi sa kahugawan. Ayaw pag-expect og dihog na, bisag unsaon pa nagwali, maguba na lang ng pulpit og lukso-lukso, matog ng maminaw. Walay impact, walay effect, sayang ang baba, ang laway, ang istorya, pero why epekto, nga naman, why dihog? That is why, ang balikaw ni Gson, manigingon ni Jesus. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga nihay. Ingon siya, pag-ampo ka mo, sa tig-ingon diri, pag-ampo ka mo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Mga ngani gini nga pure ang gitukoy ni Jesus nga mag-ampo ta para epektibo. No? As what I have said, so karon, di ba? Daghang magwawali. Daghang nagwali pero kumusta ang mga naminaw? Mingsunod bas Ginoo? Di ba? Mao na si Lord even this time gi-remind niya nato ni. Kung gusto ta magpagamit sa Ginoo, kung gusto ta magpagamit niya, kung gusto ta mahimong let's say ma-involve sa end time harvest before siya mobalik, magkinabuhi tang balaan. Kay dili ta basta-basta gamiton sa Ginoo kung nagkinabuhi pa ta sa kahugawan. Amen? Kay maliwat nato natong giwali, aw giwalihan. Kung ikaw nagwali, hilig kag pangabit, mangabit po na imong membro. Kung ikaw nagwali, napakay gitagu-taguang makadaot nga bisyo, ayaw pag-expect nga magbalaan na imong magiwalihan. Liwat na nimo, kay kung unsa ang punuan, mao ang bunga. Prangka lang, ana lang ta. Gitawag ta sa Ginoo sa pagkabalaan. Ingon na balang kasulatan, pagbalaan kamo kay ako, balaan man. Sige ingon ni Jesus, ni Lord. Wala ta gitawag sa kahugawan. Amen? So ang mahimo ra jung effective witness, epektibo nga instrumento ni Lord, nga pagabubuan siyang dihog katugyong nagkinabuhi nga balaan. Nagsubay sa iyang kabubuton, wala magapil-apil sa kalibutan, wala mo compromise. Amen ba? Mao na ilisod karon kay daghang Kristohanon karon, di na mailhan nga Kristohanon. Kay binuhatan kalibutanon, makit-an lang na nimo igsuon kung tingsimba la, Kristohanon day ka, makit-an lang nimo og nay mga big gathering, youth camp or any
activity sa church nga dinagko la. Kristohanon ikaw man tong, di ba? Di ba? Si Lord nagtawag nato sa pagkabalaan aron iya tang bubuan sa iyang dihog. Unya mahimo tang effective witness niya. Paminaw igsoon. Naigingon si Jesus. Ingon ang Mateo 15:14. Pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. Ug kun ang usa ka buta maoy moagak sa laing buta, mga hulog sila sa kanal, silang duha. Kani day mga magwawali igsuon nga wagi kinabuhi ilang wali. Sama na sila sa buta. Buta nya ilang giagak ang laing buta, ang mga hulog sila sa pangpang oy. Ngano man? Buta gani, ang buta wa na kay baw asa padong. No? So kung ang magwawali igsoon mahimo na siyang buta kung wala niya gikinabuhi yang giwali. Ang magwawali mahimo siyang buta kung may lang ra nag-istorya, may lang ra nag-Biblia, pero ang Ginoo wa nakita siyang kinaiya. Mao na mga buta. So kung muagak siya og laing buta, kay wa kay bawas kamatuoran, buta man na. Okay? Buta ang nag-agak, buta ang giagak. Asa sila padong? Hagbong. Mo na igsoon nga this morning ako mong love, ako mong gi-encourage. Maglakaw ta nga magbalaan. We must live a life that is fully surrender. Thank you, love. Pasensya na mga igsoon kaya, no? Thank you. Okay? Again, I just want to encourage everyone that we must live a life that is fully surrender to the will of God. Once ingnon ka ni Lord, anak, buhiin na, anak, biyain na, anak, talikdi na. Most of the time, once i-lead ka ni Lord, anak, konbiktaron ka ba? Tungod na kay hinluan ka sa Ginoo, kay gamiton ka niya. Di siya basta-basta makagamit ni mo ikson kung napakay wala gi-surrender niya. Napakay mga binuhatan nga wala nakapahimaya niya nga imo pang gibuhat karon. Dili ka maepektibo nga instrumento niya. Dili ka maggamit niya effectively. Sama ka sa buta nga giya. Tigiya nga buta, ninggiya sa laing buta. Hala puro mong buta ka mong duha. Mahagbong mo, pak, adto mo sa kalaglagan. Buta gani, no? Mao na nga, this morning, He is calling, nagtawag ang Ginoo nato igsoon nga, kanusa pa man mo, kanusa pa man ta, magpagamit niya. Kanusa pa man ta, let's say nga, nagyo gitawag og fully surrender, no? Totally submissive sa kabubuton sa Ginoo. Kanang maglakaw sa pagkabalaan. Dili po naingon nga maglakaw sa pagkabalaan nga di na po ta masipyat. Masipyat gud ta pero di tuyoon. Dili nang planuhan. Amen. Kay igsoon mao ni giningon ni Lord sa mensahe. Daghan kayo ang anihonon. Lami na karong panahon na, no? Daghan kay wa kay baw sa kamatuoran. Sa panahon nga ma-depress sila adto dagan sa kahilayan. Adto dito sa bidyukihan, tagay-tagay dire, buntagay, looy kaayo. Yan ang problema na hinoon sa sunod adlaw, kay nahang-over pa, nasakit pa, kay naman sakit, looy kaayo. Wa sila kay baw kinsa may musulti nila, katupong mga magwawali nga palahubog. Di na magsilbi. Unsa pagtuo niya, nga ang palahubog mismo niwali niya. Labaw pa man ka? No? Daghan karon igsoon nga naglunang, nagsingig pangabit. Unya, ang nagwali po na ikabit, saan paggawas niya? Lisod. Nangita si Lord og instrumento nga totally, fully surrender niya. No? Kana bitawng gitawag nila og yielded vessel. Okay? Kanang naipanudlanan bitaw nga, Lord, ikaw ra jud ako, Ginoo. Amen? Nangita ang Ginoo og uhaw kayo nga musunod sa pagkabalaan kay mao nay bubuan sa iyang dihog. Again, as what I have said, ang dihog sa Ginoo balaan. Okay? Dapat kita nga iyang panudlanan, vessel is holy. Kaya aron iya tang bubuan unya mahimo tang epektibo nga instrumento. Igsoon paggamit ta. Ako igsoon paminawa di pangambog. Wala ko kahuman og seminaryo, Bible school. Pero ako naning kamot sige ko Lord, konbiktar ako. If there's anything in my life Ginoo nga buhian ako, akong biyaan Ginoo talikdan, tabangi ko Ginoo, buhian ko na kay gusto ko maepektibo ko nga instrumento nimo. Wa ko'y panghambog Ginoo, wa ko'y eskwelahan seminaryo, no? Lord, tabangi ko, nagsali ko, I believe in your word. Nganingon ka,
the Holy Spirit will teach you all things. So I believe the Holy Spirit nga may mugian ako. Una igsoon nga akong gisurrender tanan akong mga habit nga wa malipay ang Ginoo. And surprisingly ingani nako karon. Daghang mga kriminal nga banggiitan kayo ning duol sa tiilan sa Ginoo ako'y gigamit. Epektibo ko nga instrumento ni Lord nga man kaya ako mismo nangandam ko. Ang akong tibuok kinabuhi, Lord, unsa may naan ako nga wa ka malipay, padaigi ko, padamguha ko or ikonbiktar ko kay ako nimbiyaan. Kay gusto ko nga may kinabuhi nga balaan, kay ang imong dihog balaan. Gusto ko nga dili lang ingon nga as in instrumento lang kun dili epektibo nga instrumento. Kay igsoon, paminaw mo. Pareha sa kaagi nako, no? Daghan kog mga amigo kaila, kanang mga adik-adik, mga banggiitang kriminal. Dili na basta-basta matandog sa simple nga wali lang nga walay dihog. Okay? Dili na basta-basta makaunsilan, matambagan ug way gahom. Way power ni Lord, way anointing. No? So dili na basta-basta nimo antuon kada parehan ako. No. Gahi kayo me. Sa tanang gahi tiga. Pero kung naay anointing, naay dihog sa mo share, lupog. Ako ikson, there are so many times speaker kog youth camp. After sa message na ko, naimuduol na ko mga mamaligyag siya bo. Pastor, pwede ba ko magpaampong ano man? Pastor, nakonbiktar ko sa imong wali. Naigoot imong wali, Pastor. Actually, Pastor, ming tambong ko youth camp karon pero nagtama ako. Napagalidagang siya bo, kung ibilin sa bahay, mamaligya ko. Ming surrender. And do you think, kung ako nga nagwali, wala pa'y anointing ni Lord, matandog to, dili! Pero tungod sa dihog sa Ginoo. Muna akong gingon, no? Si Lord nangita og instrumento niya nowadays, nga kanang epektibo, anointed, no? Pareha tong kinumdum mo ni David. David ba? Gi-anoint siya ni Saul. Gi-anoint siya ni Samuel, sorry. Siya ang napilian nga dihugan sa Ginoo. Kay na siya'y kasing-kasing mapainobsanon, fully submitted or submissive to the will of God. Kanang teachable siya, basta something, wala siya'y garbo. Amen? Mautong siya may gidihugan. Tanawa, anointed kayo. Pildi niya sa gulayat. No? Mauna igsoon. So, again, as what I have said, igsoon, nagpuyo ta karon panahonas kalibutan nga, daghang pangitabo na nga dili masabtan. Dagkong katalagman, grabe na ang level sa mga taong dautan. Bisag ingon nami, mga kauban ako, mga kapulisan nga, ayaw mo panuyok og syabo. Daghan gyapon, mga daghang nga priso. Gahi kay no? So, kinahanglan si Lord og mga instrumento niya nga gitawag og totally and fully surrender yun sa kabubuton sa Ginoo para bubuan sa ilang dihog o sa iyang dihog aron mutuo to sila mga tawhana. Kay kanang mga adik-adik parehan ako sa una igsoon, dili na basta-basta matandog og wali. Dili na basta-basta yung taon oy, mutuo og istorya. Pang Ginoo, insultuhon, insultador ng mga adik, mga palahubog. Pero kung ang musulti na ay anointing, naigahom sa Ginoo, sa dihang mag-istorya pa ka igsoon, samtang nag-istorya pa ka murag na ining hikap sa iyang kasing-kasing. Amen? Ako igsoon, how many times na na-testimony na, nindool na ko, tungod na sa Ginoo, dili na to. That is why, ako mong gidasig, maglakaw tas pagkabalaan. Kaya ang iyang dihog balaan, dili na siya mo naog sa mga nagkinabuhi sa kahugawan. No? Dili na siya mo naog sa mga napay, mga gihambin-hambin diha, nga mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. Kung magpagamit magalita sa Ginoo igsoon, nga napakay wa gisurrender niya, matawag ta na og blind guides. Unsa man na mga tigiya nga buta. Unsaon pagka-effective na to ana nga buta man ta nga tigiya kay wa man ta wala man nato gikinabuhi atong giwali. So ang mga buta atong gigiyahan daghan kay mga buta atong gigiyahan. Ikaw pud buta, mga hagbong mo eh. Di ba? Apan ang katong mga nagkinabuhi sa pagkabalaan, totally fully surrender na sa kabubuton sa Ginoo. Mao to'y tinuod nga giya. Kay mugiya nga epektibo, mugiya sa mga buta sa kamatuoran, ngadto sa tinuod jud, no? Nga kamatuoran. Ngadto sa kaluwasan, padulong sa tinud-anayng kabag-uhan sa ilang kinabuhi, ngadto na sa kinabuhing walay katapusan. Again, this morning, remind ta ni Lord nga, daghan kaayo walihanan. Daghan kay anihon. Napay imong mga kaliwat igsoon nga mga lulong sa makabadaot nga bisyo. Daghan kaayo.
Apan kung ikaw pun mga igsoon napakay gihambin diha nga kabalo ka nga maunay makababag nimo. Because I believe na Holy Spirit mo konbiktar nimo. Kung kabalo ka nga makababag na nimo, nya gikonbiktar ka buhi ida yon. Buhi ida yon kay ngano man. Kung di na nimo buhian, dili jud ka mahimong epektibo nga instrumento ni Lord, no? So naidaghang anihon, ang anihon mga kalag man no? Mga wala pa kay bawas kamatuoran. Bisag unsaon nimo explicar sa pulong sa Ginoo. Wali dire, wali didto. Hala wali dire, wali dito bisag asa ka, wala gyapon kay agi, wala kay bunga. Habulan man imong kuan kay ngano ikaw mismo questionable ang imuhang kinabuhing Kristohanon. That is why this morning gi-encourage ta ni Lord, ipainumduman ta nga man kinabuhi ta sa pagkabalaan kay siya nga nagtawag nato balaan man ug yang dihog balaan para mahimo tang epektibo nga instrumento nga nas kangit-ngit mahawas ug dalhon nato giyahan nato padung sa langit. Mga igsoon, kinahanglan magkinabuhi ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Kung unsay gingon ni Lord nimo igsoon nga buhi na, biyain na, talik din na, buhat ta. Once gilid ka ni Lord ana igsoon, ma-feel nimo ang conviction ni Lord nga hala mura magpabiyaan na ni Lord, mura magpabuhian, buhata na. Kay once gi-convictar ka ni Lord ana, it means maura ni gamiton ka niya, nasa mission, nasa ipabuhat nimo og until dili na nimo siya buhian igsoon, unless dili na nimo buhian, dili ka mahimong epektibo niya nga instrumento. Amen. Ana ra na igsoon. Again, igsoon, paminaw mo. Ang kalibutan ron, grabe, kadautan, kinsam na gamiton sa Ginoo ang mga dautan kita nga nakaibawas kamatuuran. So to all of the viewers right now, kung nagtanaw ka karon nga kaibaw ka nga napay bikil nimo sa imong dughan, buhiin na, no? I-release na. I-surrender sa Ginoo igsoon. Magpagamit na. Come on, mag-uban ta. Lami kayo pagamit sa Ginoo. Walay sama katamis ug kalami igsoon. Kung dili ka nang magpagamit sa Ginoo. Amen? Gipangita ka. Dili lang ni simple nga mensahe nga nakadungog mo karong kabuntagon igsoon. Dili ni aksidente kung dili tungod ni kay gitawag ta sa Ginoo. Ikaw ug ako gitawag sa Ginoo in this end time harvest. Perting lamia igsoon. Mabalikan ta sa Ginoo nga nang harvest. Mabalikan ta sa Ginoo nga busy sa iyang buluhaton, busy sa Great Commission. Sigurado sulbong ta. Madala ta sa iyang pagbalik. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, Father God, thank you for your message. Thank you for your presence this morning. Salamat kay Ginoo. Ay imo ming gidasig karong buntaga Ginoo nga magkinabuhi ming balaan kay nangita ka og mga katawhan karon Ginoo, imong mga kaanakan nga totally or fully surrender gyud Ginoo diha sa imong kabubuton. Nga dili na mag-apil-apil sa unsa may mga kabuang nining kalibutan na mga buhat sa kangit-ngit. Ang imong gipangita Ginoo dili nang mga professional nga grabe jud ang mga kinahanglan jud og training. No. As long as we have a heart nga mapainobsanon, willing magpagamit nimo, willing mo surrender, mo buhi, mo talikod sa angayng talikdan, isurrender og angayng buhian, mao na imong gipangita Ginoo. Wa ka nagtan-aw Ginoo sa among background, ang imong gitan-aw kasing-kasing tinud-anay masinugtanon nimo. So right now Lord God, I pray to all of the viewers right now nga nami kasing-kasing masinugtanon nimo. Fully surrender sa imong kabubuton Ginoo. And I pray Lord God nga nagin may kasing-kasing Ginoo nga kanang naadyoy panglantaw sa mga kalag nga uhaw kaayo sa kamatuoran. Lord, ang among silingan, among palibot, ang kalibutan luoy kayo, ang wala kay bawo sa kamatuoran Ginoo. Wala sila kabalog asa sila mudango panahon sa mga problema. Wala sila kabalo kung asa sila mudango panahon sa mga krisis. So Lord, I pray to all of the viewers right now, mga anak nimo, nga mulakang gid mi sa among tawag, because I believe Lord God, wala minimo luwas sang maglingkod-lingkod ra. Giluwas minimo sa kadaghang tawo nining kalibutan na tungod kay naa kay ipabuhat namo. So Father God, I pray nga naa jud mi kasing-kasing masinugtanon nimo. Kasing-kasing nga willing mo submit nimo. Once mo ingon kag buhiin na, isurrender na, talik di na, mubuhat gud mi Ginoo. Lord, tabangi mi. Kay usahay naa kay ipabutang pabuhian nga lisod. Pero ug ubanan mi nimo, mahimo na namo Lord God. Without you we are nothing Lord God. So Lord God, here we are like Prophet Isaiah, ning ingon siya, here am I, send me. So aniaw sab kami Ginoo. Ipadala kami sa dapit din asa nimo gusto. Gamita kami Ginoo sa specific place nga asa mi nimo gamiton Ginoo. Aniya nga mong kinabuhi Ginoo, mong ihalad kanimo Ginoo.
Salamat kaayo. So Lord, thank you. I pray nga kani nga mensahe makahatag ni namong motivation nga magpagamit nimo gyud, nga mubuhi na sa angay buhian, nga maglakaw mi sa pagkabalaan. Ingon nga ikaw nga Dios nga mong gialagara, nagtawag namo balaan man. Hallelujah. Lord, again, i-bless na ng viewers karon in Jesus' name. And of course, we continue to praise ng mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident na Lord God. Padayon kapag kupot silang kinabuhi, pagtagbo silang panginahanglan, and I pray, Lord God, nga dili silang malipat, Lord God, sa kwarta. Nga magsige na lang silang tigom. Magsige na lang silang tigom ng mga bahandi. Pahinumdumi sila nga ang tanan, temporaryo lang. Wala mi madala. Hubo mi, nga na tao. Wala mi nadala sa samtang na tao mi. Wala wala mi nadala, wala sa pagkatao na maugsamo sang pagbalik Ginoo sa abog, wala sa mi madala Ginoo. So Lord God, I pray nga dili mi malipat sa blessing, but among hinumduman ang blesser in Jesus name. I pray, Lord God, despite of our busy day, busy schedule sa mga higala na mga nasa linlaing kanasuran Ginoo, still they will give quality time. They will spend quality time with you, Lord God, in prayer, sa imong pulong like this. Unya, na sila personal devotion nimo, Lord God, nga dili gid sila mukhang ilang klaruhon, ilang relasyon nimo. Because at the end of the day, dili ang kwarta ang matubang among tinigom sa adlaw sa hukom kung dili among relasyon nimo. So Lord God, i-bless sila. If ever Ginoo ipaangat sila, paboran nimo, ayaw itugot nga makalimot sila nimo. In Jesus name. Kay walay ila ang tanan, ikaw ang tag-iya. Imo lang silang gipiyalan. Sa ilang trabaho, sa ilang negosyo, imong gipiyalan ra. So Lord, I pray, mahimo silang kapiyalan aron mas more blessing pagid Ginoo. In Jesus name. Lord God, proteksyonin sila sa lain-laing mga atake sa yawa, sa mga balatian. I declare good health, Lord God, and divine protection. And also, Lord God, sa mga nakaroon sa gawas, Ginoo nga nagsuffer og mga tentasyon. Lord, I pray, kusog. Kaalam nga langit nun, nga makabarug sila sa mga tentasyon, Ginoo, in Jesus name. Nga magpuyo sila nga victorious, Lord God, bisan layo sila sa ilang pamilya, kay kauban kanila sa pangalan ni Jesus. And Lord God, this time, Lord God, I pray also, Father God, sa tanang nagtanaw karon, to all the viewers right now, kutob sa maabtanan ni, bisan pa sa mag-replay unya, Ginoo. Unsa man ilang problema, Ginoo. Unsa man ang ilang giatubang karon mga struggle, pagsulay, unos, Lord God, mamuhat ka. Tagaig solusyon. I-comfort, Lord God. Tagay kayuhan ang ilang balatian physically and emotionally. Father God, tagbuhay lang panginahanglan financially. Salamat sa kaluwasan silang pamilya. Salamat sa kalinaw, kalipay, mag-uban ka na. Salamat, Lord God. Unsa man, Ginoo, ang dapit sa ilang kinabuhi karon Ginoo. Nga nakinahanglan sila nimo, nakinahanglan sila milagro gikan kanimo. Lord, I pray, mulihok ka diha nga area in Jesus name. And among gideklarar ang kadaugan, ana nga dapit Ginoo sa pangalan ni Jesus. Lord, salamat Ginoo that you are Jehovah Jireh, the Lord our provider. Jehovah Rapha, the Lord our healer. Ikaw ang muayo na mo Ginoo. Ikaw ang tanan kanamo Ginoo. Salamat. Ikaw ang among tinubdan, dalang panan Ginoo. Ug dili minimo talikdan kanunay sa diyang muduol minimo. Lord, this time among ang kunon ang kadaugan. Ang kunon namo ang mga kibulungang butang, mga milagro, kaluwasan, financial breakthrough, mga opportunity sa trabaho, tanan-tanang pabor gikan kanimo ang kunon namo Ginoo. Uban sa dakong pagtuo. Salamat Lord God, dalaygon ka sa walay katapusan, amo kining giampo, gipangayo, gipasalamatan daan Ginoo. Diha lamang sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus Christ. Among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Salamat Lord sa successful yun. Bisag nagkalisod kay gilok, pero okay ra. Amen. So thank you so much to 353 viewers this time. And again, salamat no. Dungo og himaya akong ibalik sa tong buhi nga Dios unya. Ato na ning undangon igsoon kay man naman, nya mo pahuway na pug ko para makalive na sa taon niya, no? So I pray and I declare nga karong adlaw igsoon puno sa panalangin, puno sa pabor sa Ginoo. Tanang buhat sa inyong mga kamot, inyong mga lakang, panalanginan sa Ginoo. In Jesus name, in Jesus mighty name, no? Thank you kayo mga subscribers, viewers, star senders, new followers. And I just want to, before na ko ni-ending so on, I just want to remind everyone to encourage your friends and loved ones to follow our page para ma-bless po sila. Mga brad, ako niya, brad, long live kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Abante, pataas na to, ang ngalan sa Ginoo.
that's all for this morning. See you again next time. No? Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan yang gahom, yang kalinaw, pabor, magauban kanato. Amen. To God be all the glory. Keep safe everyone. Ampo, amping kanunay. Hallelujah. Praise God.